Malipayon na tingali ka karon. Tungod kay nana ka sa syudad. Wa ko magtuo. Mauday mo pangandoy. Nangita lang kagigayon aron makalupad ka. Wa ka mahibaw sa tinuod nga hitabo. Ug unsay tinuod? Gibuhatan na ako ang sakto. Sakto. Ay nalagpangatarungan. Maong ambisyosa ka. Bakakon. Ang tananing kalibutan, ang yuon ko ang langit. Di ko bakakon. Gibuhatan na ako kung usay husto. Giusikan lang nimo akong gugma. Wa kay hinungdan. O ikaw, kinsa man ka ha? Kinsa man ka nga para mo sadyan ako? Wa ka mahibaw. Wa ka mahibaw sa tinuod nga hitabo, Christian. Take na, ready na ya. Gawas sa able. Sa action, okay? Ready na mo? Bakakon ka. Di ko bakakon. Rolling! Action! Iasa ka, oy! Hoy! Kung nagtuo ka ikay haw tungod kay driver ako nimo. Sige, ikay pag-drive ya. Balik din eh! Hoy! Balik din eh! Hoy! Balik ko na din eh! Hoy! Balik ba? Hoy! Hoy! Ito! Ano mong ka? Ayaw ko balik! Bayad dyan ka! Ayaw ko ginganlig bayot ha. Unsa man? Pahaw ka? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinutuwapan? Cut! Okay, good take. Next sequence. ID ta, please. Yan. ID. Biliban ako sa komando ko eh. Mulambok sa da. ID. Okay. Biliban dyan ako sa komando ko. Bay, di lang lagi sa mayos panagat. Bay, hangtod sa pag-artista. Dilak, asa ka? Dilak. Balik ako dito. Nalait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal. Doy! Doy! Day, Doy! Wa mo kayo sa Doy! day, Ano man eh? day, buhi lang ko day, Bi. Doy! Day, buhi lang ko day. Ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinutuwapan kundi ikaw ug wala na'y lain pa. Wala na'y lain pa. Okay, sige. Resume ta. Christian, mo na to ha. Continue na siya ato kung dito. So, okay. Si Lila, kasaman. Dali, paspas mo kay. Wala tayo oras. Maabdan ta ani. Ah, dala ko. Oh. Mo ni ha. Okay.
Kumusta naman ka? Okay ra ka? Oo. Wala ka masakiting makakita niya? Gusto na ko siyang sudyaan. Usahay, Christian. Ang sobrang nga pagdumot sa tao, mo ni makapabuhi sa iyang pagbati ngadto sa maong tao nga iyang gidungtan. Lahi akong gibati ron. Gusto na kong masuwayan niya. Kung unsa kasakit ang akong gibati sa ulo. Sa dihang gigaan ko niya. Grabe nga pagdumot. Di ilalim nga biyaan ka. Tungod kay usa nakakabuta. Nakasabot ko nimo. Taas-taas kang kinahanglan. Aron mo hilak si Lila. Wala na'y lait pa ang gipangatoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Wala na'y lait pa ang gipangatoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Sa way kinutuwa. Nalipay kasi ipakita ni Christian gani ha. Dali ka siyang namin ito. Dali ka nakatun. Nga naman ka? Ikapoy ko. Aw, sige. Pahuway na lang aron. Papauli na lang sa ko. So, ugma, pwede ka makarelax kay lain ako i-take ugma. Okay? Salamat. Okay. Sige. Tuoday. Sakto ka sa iyong sulti. Saan sa? Doon na sila relasyon. Si Kato Christian lagi mong igagaw. Bitaw? Maklaro man. Pero watay kabalakan na itong Jasmine. Ibuutan siya. Kamong mga lalaki, tinuod ba jud nga makalimot po sa babay kung lain ang ikauban? Ano makapangutan naman ka na? Gusto lang may baw. Ikaw? Sa mong side? Kung ako'y may in love, forever na dyan na. Kay, kung ako'y manguyab, di ko basta-basta. Di ko parehas ubang tao nga tungod lang sa luwas ng panginahanglan. Nga ba? Lahi ko lila. Kausar ko may in love. Ikaw? Di ba naamag kay Riyab sa una? Oh, pero wa na siya. Wa ko magtuo nga may in love ko balik. Sige. Mahaway na, para makatawag na ka. Okay? Sorry ah. It's okay, no problem, okay? Bye. Bye-bye. Tibuhatin na ako ang sakto. Sakto. Ay na nagpangatarungan. Mong ambisyosa ka. Bakakon. Bakakon, Christian. Yawa lagi na ko ba? Dool ko niya. Sampit ko niya. Tinuglok lang ko. Ambisyosa ka siya. Paminaw na ko ba? Ako, di man ko balingbing. Base lang sa kung nakita ba ha? Mura magmagulaan si Lila. Wa ka na siya magbasol no? Ako ba? Ang ako naobserbahan ba? Gusto naman pasakitan ni si Lila. Pero maluoy ka niya. Dili ka inikabot sa panahon ba? Ikaw rin masakitan? Bay, pangutan ako ni mong kagalingon bay. Ano sa man gusto ni mo mahitabo ni Lila? May nag-sure ta ba? Naglagot ang Lila? O gusto na kanya makakita sa shooting?
Hi. Unsa man? Ready na mo duha? Okay namin. Saman, mga tulo ta. Sige, sige. Tana. Pero, igo na ta mo i-drop ha. Balik ang kukudayon kay doon ako emergency. Okay lang. Sige. Tana. Oh, so naman, okay na? Christian, ready na ka? Wala problema, Derek. Kanunay nang ready ako manok. Nahala, sige. Pabuto na to sa Lilak eh. Padung na dito siya. Sige ah. Oh, Direk. Ready na, Direk. Ready na to na to, ano? Ato gyud acting mo ha. Indot gyud acting mo sa adlaw. Dito. May hindi na. Bye. Kuya, may hi. Ready na. Oh, Okay, mayo nun. Yeah. okay na. Okay. Wala na'y lait pa ang gipangatoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Wala na'y lait pa ang gipangatoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why? Okay, kani nga sequence kontra gapon man eh. So kinahanglan imo ipakita ni Morganan Christian. Kadi ka mo paluping Lilak. Okay? Okay, Dre. Lilak, ikaw sad imo ipakita imong pagkabalita. Okay. Okay? So, muna na itong blocking. So, basta itong kuhan, blocking, ari ka diri ha? Nga ikaw, i-full shot na nato tanan para kuhan. Ha? Sige. So, muna ito sa kuha. Yung sunod na ni, music ang daan ni. Okay? Okay, sige. Rolling. Action! Bisag kung saon, wa gid kay batasan. Wa kay tahod. Bisag unsaon nimo. Di nimo mausab akong maruganan. Bisan driver lang ko. Di na ko ipakaubos akong kagulingon. Di ikay nagsweldo na ko. Layas din hi. Ka. Layas! Ako mo layas. Layas! Amura na ako mo'y makapalayas na ko din. Oo. Oh, tungod kay Mando man niya, na di ka pagawson. Wes. Sodre. Buhi ko! Sod! Buhi! Cut! Murag nakusog-kusog mo to. Dito siya Okay na kusog. Okay na? Okay na. Dito siya kusog. Excuse me, dito siya kusog. Kuwang pa mga ito. Well, okay. Good. Pero, salamat ko yung magdako ha. Medyo makabawi-bawi na dito ron. Okay na ka? Okay na, Drek. Sige. Atuosan ako sa Lilak. Lilak na muna dia ha. Bay, ito tato eh. Gusto kayo pagkasagpan ni Lilak ba no? Hinera to, bay. TTM lagi to. Hinera lagi to. Abi maguna kog kusog bay. Ay kayo mong kagod. Gusto ka may baw? Kung sa kakusog? Hostilan, ako naman na po. Sa sunod si Manda, medyo lisod-lisod ang atong i-shoot. Kay na-stand gamay. Kay kidnapon si Lilak. Oo ba? Ano man? Anad ba kag mga action? Di, pero... Ako kasuwayan naman. Sige lang. Patudluan lang di ka. Di ko ganahang patubulan nga kay mas maayos yung ikaw dyan na stand. Oh, sige, Drek. Magagad lang ko nimo. Okay. Good kay kinahanglan protektahan mo si Lilak ang istorya hagod. May nang ikaw dyan mo action kay bati na double-double. For sure, makataon na ka na.
Ha? Dito. Hmm. Kani ba? Oh. Unsay pasabot ani? Nagibog ko. Kaya na na. Kani ba? Okay. Hi Christian. Okay ra ka? Siya? Okay naman. Christian. Kanang kung okay lang, kini kay nga sequence. Ito ha. Dara kani. Naro ko i-suggest. Pwede ba nga mahagkan ko niya? Okay. Okay ra sad. Aron samot ka kalagot niya. Okay. Pero direct, di ba kontra man gid kayo, mi? Pero mas gigil kita na awing Christian kung mahagkan ko nimo. Ngano di ay mahadlo kang kiss na ko. Kiss ra man na uy. Oh, okay ra din na. Mas mayo tuod. Para ano na ko? Para mukilig na nung mananaw ba? Mas mayo na to ng baton. Oh. Sige. More to suggest ninyo. Okay, sige. Thanks, Tito. Okay. May pa yung buhat. May sa diyang nananaan. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinutuwapan kundi ikaw da ug wala na'y lain pa. Bay, yung nasa yung tubig ko. Di pasuya ko niya, bay. Tuo tingali sig bada ko niya. Sa ka bay? Bay, saan mo itong plano mo? Gusto gid siya pasingitay. Naglapit ka nilak, bay? Ayaw nagpaghisgot na nga na. Ambot mo. Naglibog di ko nimo. Di ka ganahan nasgutan pa nga nililak, kaya naglagot ka. Nga, sige kag balik-balik silang shooting. Nga, saan yung pa dyan ka mamata? Tungod kay gusto na ko ipakita niya. Katong inutil na iyang gibiyaan. Di na inutil ron. Oh, mao ba di ay? Nagtuusig siya rin kay bawa mo talikod. Nasayot siya. Amo ba? Amo ka na, nahala. Sige lang. Nahibaw man ko ba? Iya tong gituyo ganiya. Aron maglagot ko. Ikaw na rin naglagot ron. Makalagot kay bay. Dami kayong Ambot ni mo bay. Ikuha ang ginik kag tubig para paimnon. Para mabugnawa ng imo ko. Kung saan naman ni bay? Isapot ang mo maayo diha. Okay na ka? Oh, okay ra ko. Imbitahon natin kagkaon sa gawas, pero murag di ka puwi man ka. Bitaw. Naglibog ko ba? Usahay, mukalit kang kagaol. Magila ka. Ya karon, happy tagay ka. Nabuang na tingali ko. Nabuang ka? Ayaw Gwapa ra kaya kung nabuang ka. Ikaw yung pinakagwapa nga buang. Ambot uy. Naglibog sa gay ko. Dagan mo ko gitago na ko. Na sige. Ugba ha. Kinanglan mo sa yuta. Sige. By the way, kung mauman na itong project, nanya ko i-surprise mo. Mau ba? Yeah, mau nga kinanglan. Dali na ito itong project. Okay. Murag, wa man sa tingala tay problema. Oo. Na naman si Christian. Okay, sige. Ikaw na lang dire. Kukuhayin sa'yo, kay Ugma, shooting na sadta. Mga lisod na rabang iksina, Ugma. Sige. Sige. Okay ha. Sige. Bye. Bye.
ang gimahaling dughan sa way kinutupan kun dili ikaw da ug wala na'y lain pa wala